Gi-inspeksyon ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang kondisyon sa mga biktima sa magnitude 6.9 nga linog nga gibalhin na sa Tent City. Nico, kumusta na ang mga residente diha sa Northern Cebu tangtod usa ka semana dihang gitayog ang linog? Yes, human nga mapabarog kining Tent City sa Bogo. Niadtong weekend karon operational na ug gipuy-an na sa mga residente nga biktima sa kusog nga linog. Kagabi nagpadayon ang pagpabalhin sa mga residente sa Tent City nga gipabarog sa barangay Cogon, Bogo City. Sa dili pa ibalhin sa tent, ipaubos una sila sa orientation aron mahibaw sa mga lagda, lakip na ang pagbawal sa pagpanigarilyo, inom, ingon man pagsaba-saba kun 10 oras na sa gabi. Matod sa camp manager sa Tent City, dunay 50 ka mga banay o 254 individuals ang nabalhin sa Tent City sa Bogo. Okay raman. Oo. Komportable raman sad. Pila mo kabuk sa soder eh? Kuan sa mua uno man akong anak. Dili pwede kay bag-o man ang tent. Di pwede maglungag sa sud. Oo. Tunay sa pasaba unto, Di pwede maglangas-langas. Paggabi na kayo, di ba? Na time nga kuan ba. Okay raman kaysa sa mong gibali kuanan ba sa gistaran. Kay to kayo niya magbanaw mi. Magbarog mi matog. Kani kay okay man kayo. Makahigda mig tarong. Kaganihang buntag gisusi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang pasilidad. Nalipay siya sa pagtinabangay sa nagkadaiyang ahensya aron matubag ang mga panginahanglanon sa mga biktima sa linog. You will see a steady stream of secretaries flying in and out of Cebu. Kasi ang utos ng ating Pangulo, hindi namin kayo bibitawan, hindi namin kayo iiwanan hanggang sa makatayo ulit ang mga Cebuano. Sa lungsod sa Midilien, padayon sab nga gitrabaho ang Tent City. Nagpadayon ang DPWH sa site development ug pag-abuno pagpatag sa yuta. Samtang nagtambayayong ang mga volunteers pag-set up sa tent. Usa nila si Arnold Vince, usa ka college student ug Red Cross Youth Volunteer. Mas better if ikaw initabang kundra sa ikay tabangan. Then kuan sad. Net makatabang og dagat. Bisag way kuan, way like mga kuan like mahatag na simuha financial. Sa iyang pagbisita nakig-meeting sab ang DSWD Secretary kang Cebu Governor Pam Bariccuatro ingon man mga mayor sa mga apektadong lugar. Kung bati ta, maghiusa ta sa atong pagtabang sa atong mga kaigsuonan diri sa norte. Ses matod sa mga opisyales nagpadayon pa karon ang pagkulit sa kinatibuk-an gyud nga numero ning tanan nga mga apektado nga mga pamilya dinhi sa Northern Cebu tungod sa magnitude 6.9 nga linog. Samtang gawas sa Tent City sama dinhi sa Bogo ug katong gitukod sa Midilien dunay laing Tent City nga ugmaron sab sa lungsod sa San Remigio gitrabaho pa hinuon ang site niini sa pagkakaron. Ses, Dagang salamat, Nico Sereno.